Turok, pag-ong salingsing, pag-ong sitla, pag-ong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM Bogo alas 6 en punto. Ang balaan nga kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayak sa langit tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo isang yawang tulong ko karon ako asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban hangtod sa katapusan sa kapanahunan karon ato asya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa
Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghatag na usab og mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo niining taknaa diin nagapadayon pa ang kahigayunan nga imong gitugot nga among kapahimuslan sa pagsabod sa binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon. Tuguti Ginoo nga sa dili pa musira ang kaluwasan mahimo kining instrumento o kasangkapan sa pagpaabot ngadtos mga puloy-anan didto sa mga igdulungog sa mga nagapaminaw. Panalangini ang nagapamati sa imong pulong nga unta o Dios ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan, mahayagan ang ilang mga kalag ug tandugon mo ang ilang mga kasing-kasing nga unta o Dios aduna sila gugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Amo usab gihangyo ikaw nga kung duna may mga masakiton karon nga naa sa ilang mga puloy-anan, tuguti Ginoo nga sila imong pagaayuhon. Kung sa unang mga panahon gipakita mong imong milagro pinaagis pag-ayos mga masakiton, maingon nga ikaw ang Dios nga buhi nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Tuguti usab nga ang mga masakiton karon Ginoo imong tagaan sa kaayuhan sa ilang mga sakit, ayuha sila, milagrohi sila. Salamat nga imong tubagon ug gihatag among gipangayo pagadawaton namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, welcome sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga dapit sa mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Pobadura didto mi nakasimba yesterday with missionaries Tayway. Agi kani kang Pastor Hill Idoloberio. No, thank you so much Pastor nga inyo gyud nga gigahinan og panahon ang pagbisita diha sa Galilee Church. Kumusta sa tanan natong mga igsuon diha sa Galilee? No, unya salamat po di ay nga kini si sila si Jesus og Easter Amang, no? Nga naminaw sila kanunay sa atong programa. Unya kini ang si Dito Buhol pod kusog pod ang ilahang sound system panahon nga nasa oras sa atong programa. Unya salamat pod sa atong amigo dia si Brother Tirbo Pobadura nga nigamit pod sa iyang sound system. Sir, doon ako'y panguta di pa ni kay kuan man kanana ang pangutana man ni natin natiksa na kagabi nga tubagon nga pangutana karon. Igsuon kabahin ni anang imong pangutana nga adlaw na nga Domingo ug maoy inyo nga sundon kay maoy naa sa doktrina Kristiyana. Apan igsuon kung susihon mo ang Biblia kabahin sa adlaw nga igpapahulay, Sabado gyud kay mausab kanay gipahulayan sa atong Ginoo. Nan karon atong sabton pag-ayo unsa may husto ang doktrina Kristiyana og ang Biblia nga mao ang kamatuoran. Ang Dios miingon kung kinsang moalagad kanako musunod kanako. Juan 12:6. Agikan ni kang Brother Joseph Kenno. Well, napatay basahon gyud. Brad Texter, use your coconut shell. Coconut man niya. Shell. Layo ra kaayo sa tinuod kanang imong pagsabot sa Roma 14:1 ngadto sa 5
Mayo brother, imong basahon ang whole chapter. Ang gikan ni kang Kuya Kinsing Lagariza, no, mga reactiones atong gikuan kaga ganina. Good PM diha ninyong limaya, sulod sa isa ka semana wala jud mi kasunod sa program kay nag-week of prayer mi. Og sa kaluoy sa Dios nagmalampuson jud og daghan ang namalik og pangalagad kay gipangbisitaan man ang mga kaigsunan nga naluya sa pagtuotang sa pagbasa ya. Gikan ni kang brother Junjun Ilustrisimo unya, kumusta mong tanan diha sa isla, kumusta pod diha ni Pastor Jomar Compuesto. Kuya, naminaw meron diri sa Pasil, balay nila Kuya Junjun Ilustrisimo. Gikan ni kang Sister Ima Roselio. Paki-greet ko kuya sa tanang naminaw ron, ilabi na sa Ilustrisimo family ug sa Roselio family and Barok family. Thanks kuya from Ima. Kaya dagang salamat nga. Kumusta ni Brother Nonoy Roselio, no? Okay. Ato ning good PM, salamat sa pag-ampo. Kusog na taon mukaon si mama. Well, sagdi lang ate, Dominga. Mo kuan ra gyud ko diha pastilan gyud. Sagdi lang mo maningkamot ko gyud amot og ngano ni nga pagka-busy naman gyud. Okay. Sir mangutan ay kanini ang dili usa ta kay naatay gi kuana kanana ang gihanay kay ato maguning tingbon usak semana pahibaw-on ni sila nga ang ilang pangutana tubago na ng pitsaha, so naa na tayo na kuana, no? Brad, yo iampo ko ninyo kay luoy kayo akong mata nining kalibutan na kay wala na gyud gamit pagtan-aw forever gayud kay masuko ang mga tawo nga satanas, mga kriminal. Mutan-aw akong mata, Brad, luoy kayo ko. Doon lang mo kang pastor kuan kanana ang pastor tirana kay aron ng inyong mata dili luoy kaayo mo tan-aw kay sultian mo niya og unsay inyong himuon o buhaton, no? Dias pastor magkuan re kanana ang maduol ni ninyo. Well, atong pasalamatan sa diay si Brother Jaime Estrada. Brother Jaime, kami mag-aampo sa Ginoo para nimo og sa imong pamilya. Daghang kaayong salamat Brother Jaime sa imong pagtagad sa inyohang mga ubos nga magwawali dire. Well, ato hindi na lang last take sa kumasahon. Sir, og pangutana maghapon di ay ni, so dili usa lang din nato, no? Well, ato sa dili pa si Brother Libby mag-iban pod og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Ato ning kuan sad. Okay. Ato sad nga kuan pasalamatan di ay ang pagpaminaw diha nila ni Louie Amoruto, ni Brother Ibe Ikarma, day Gia Ikarma, og unya nila ni Brother Sunny Mantos dinha, og ni Ibe Ikarma the second. Brother, maing hapon unya salamat sad sa kuan, salamat sad sa unsani. Salamat pod sa inyong pag-join sa Bible study, no? Unya ni atay kuan kanini ang ato nga kuan pong nagpaminaw nato dinha sa kanani ang anapog, no? Sila si Titing Sigarino, minaw ni og si Lupo Pantuha og si John T, no? Salamat kayo. Well, mga higala, si Brother Libe sa dili pa siya mag-iban pod og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, no? Mga pagpangumusta lang gikan diri sa Jesus is a Hope. Nila ni ate natin sinsog Kuya Jose. Ate, kumusta man ang imo panglawas din ha, no? Onya, kumusta pod si Kuya Jose, na Brother Lito Palen dia, Oster Metal, kamong tanan lang din ha. Well, pastor, ipalihog kog li diha sa atong monitor aron nga pastilan mo reload wag yun ni unya. Ayaw na lang gid mo katingala, may panahon nga maputol ang ato nga video tungod na, no, sa kinini ang inunta atong internet nga dili gid ta maka-perfect sa ilaha gyud nga
serbisyo sa internet. Kay di raman kay kita rin nagsuffer din ang uban pod nga mga program mausag gihapon, maputol-putol ang ilahang video. Okay, Pastor? Okay, salamat Brother John. No, nya may gabi is tong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga naabot sa tong Sibya karong gabi na pinagi sa radio o ingon man sa ato nga Facebook live. O nya dinhi karon sa tong monitor ato ning nakita dinhi nakig-uba nato sa una nga live kay naputol naman to. Nagpabilin pa man ang ato mga misis diya sila si Gerardo Lubitania nakig-uba nato ron sa Australia. Okay, dede, maayong gabi inyo diha Mami Banjo sa mga kabataan. Ang Dios magapanalangin ninyo tanan diha sa Australia. Niya ang iyahang message, good evening brother, kumusta sa tanang mga igsoon sa pagtuo? Niya diya sab si Yusoris Juna, ang iyahang message, maayong gabi Niya diya sab Sister Lolita Anciano sa Patag Argawanon, ang iyang message, I'm listening. Niya sa bag-o lang nga nag-view karon diya sila si Ann Genevieve Lagarisa Nunez, ang iyahang message, good evening brothers and sisters of Christ. Niya diya sab si Darren Joy Bitos, ang iyang message, good evening. Diya sab si Dito Mulihon sa Nailon, Paridong, may gabi Paridong. good evening Paridong og Pads Libi og Dong Pastor. Okay na, salamat og may gabi inyo diha sa Nailon. Diya sab si Ralph Lutsabi sa Danau, ang iyang message, BA Pastor Joel og Kuya John dihito og Kuya Libi. May gabi diha dong Ralph. May gabi sab diha nimo Brother Ralph, no? Nya diha sab si Jimmy Reyes, ang iyang message, good evening diha ninyo Pastor. May gabi sab nimo diha daw, no? Nya diri sa ato ang pikas nga monitor dunay na po nga nakita nato sa pagkakaron, pero ato lang ning tingbon unya og basa. Unya dahil pa day bag-ong nagsulod, si Ma'am Linselin Mulihon Pedrano, ang iyang message, good evening dra sa inyo Pastor. May gabi sabi nimo diha, ma'am, no? Sa pagkakaron mao pa niya nakita dinhi sa ato ang monitor version, nako sang ibalik ang panahon diha nimo. Okay, daghan salamat Pastor. Brother Libby, ibani po na diha ng ibani po na diha ng mga text messages diha sa imong cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listener, atong tanan mga viewers, atong gina-welcome karong gabi una. Okay, ako ning basaw ni gala ang ni adinhi sa ato nga cellphone. Mayong hapon Brad Lib, Brad John, Pastor Tirana, kanang nangutan nga ingon sa makaon og baboy giraduan na sa yawa ila hunahuna aron dili na sila makadangop sa Ginoo, si Bin Beltran ni. Okay, kanisa probinsya sa Biliran. Okay, Brad Texter, use your coconut shell, layo ra kaayo sa tinuod kanang imong pagsabot sa Roma 14:1 ngadto 5. Mayo brother, imong basahon ang whole chapter gikanto kang Brother Kinsing Lagarisa. Diya pag iyang mensahe, good DM Brad, Osako ka Catholic Christian. Okay, ay tasunahan. Niya ikang Brother Kinsing diha sa Ecclesiastes 7:29 nag-ingon si Maalam Solomon sa King James Version Translation, lo this only have I found that God hath made man upright, but they have sought out many invention. Klaro gyud kayo Brad Texter nga ang iglesia RC nag-imbento og igpapahulay nga mao ang adlawng Domingo. So gikan to kang Brad Kinsing, niapagi ang text, Brad Texter, kanang simbahan nga na ikaw nagpasakop nga ingon panimo maliso pay buko sa kawayan, dili na ikaw mobalhin og laing simbahan, mao gihapon na sa giingon ang imong namatan maoy imong pakamatyan. Pero brother, kung imong susihon ang kasulatan, ang iglesia RC maoy nakatuman sa gitagna ni Propeta Daniel sa Kapitulo 7 sa versikulo 25.
sa Daniel Kinsing Lagarisa gihapon ni. Okay, pagyod diha sa Ezekiel City 29 nag-ingon. Okay na, maori gihapon. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta sa pangutana higala nga ato nga tagaan karon og pagtagad no o niya kamo dinha sa inyong puloy-anan inyo gyud nga himuon ang pagpamalandong sa mga butang nga inyong madungog gikan dinhi sa bala ang kasulatan. Kay kung maminaw ragud mo dinha sakto man na, pero og dili ninyo pamalandungon muawas man na, musaylo na sa inyong pikas dunggan, no? Okay, ato ning basahon ni ang kinini ang gipadangat diri sa ato nga gustong mahibaluan, no? Mag-ask lang ko, sir. Sakto ba ang gipadasig sa og gitudlo sa amua nga kami dili ni angay nga mabalaka og maguol kay pag-abot sa tribulation time kanini ang mga kasamok sa paglutos wa naman mi dinhi sa kalibutan kay ang katawhan sa Dios pagalalinon naman. Salamat kaayo, sir. Si Ara Dalumpinis ni sa Kamutis. Mauna, sir, ang gitudlo sa panahon sa among Sunday School. Okay, dagang salamat no. Ara Dalumpinis no diha sa kini ang Kamotes na ako'y nakaila diha si Sister Paz Dalumpinis no. Maing gabi diha Sister Paz. Well, atong balikan ni pagbasa no. Mag-ask lang ko, sir, sakto ba ang gipadasig o gitudlo sa amua nga kami dili mi angay nga mabalaka og maguol kaysa pag-abot sa tribulation time o mga kasamok sa paglutos wa naman mi dinhi sa kalibutan kay ang katawhan sa Dios pagalalinon naman. Salamat kaayo, sir. Si Ara Dalumpinis ni sa Kamutis. Mauna, sir, ang gitudlo sa amo panahon sa among Sunday School. Sunday School, sa atong gibasa dinhi kamo nagapanamas-tamas sa adlawng igpapahulay sa Ginoo. Karon, ingon na ana, ako lang gikuan dinhi nga ang iya nga alagad sa Ginoo ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Karon kay naa mo nagbantay sa Domingo, ang Biblia nagpamatuod nga ang iyang mga alagad ang tagsatagsang nagbantay sa adlawng igpapahulay pamalandong nga pag-ayo kung nabilong ka ba sa mga alagad sa Dios kay ang Biblia nagsulti sa atong gibasa ang tagsatagsang nga iyang mga alagad ang nanagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Mao bitaw nga kun basahon nimo dinhi sa Maayong Balita Biblia sa Pinadayag 14:12 nagsulti dinhi pamati iragyod ni kung unsay gihisgutan dinhi dinhi sa Maayong Balita Biblia og ang the Word of God o kung ang pulong sa Dios sa 14:12 sa Pinadayag mao man ni ang gipasabot dinhi timanhag kaganina atong gibasa nga ang iyang mga alagad sa Dios mao ang nagbantay sa adlawng ipapahulay. Karon kung ato ning basahon dinhi ang 14:12 nagingon busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo og ngadto og nagatuo kang Hesus kinahanglan nga magmasinugtanon kamo. Ang giila nga katawhan sa Dios ang mga nanagtuman sa iyang mga sugo. Sa laktod pagkasulti ang pagalutuson unya kadtong nagtuman sa sugo sa Dios. Og unya wa may lain nga gihulat o gipaabot nga mahitabo ang paglutos kinira magyong adlawng Sabado kay pugso na ang tanan gyud nga mobantay sa adlawng Domingo. Pag-abot na unya sa gitawag og Sandilo, then iproklamar na pod ang death decree patyon ang dili magbantay o lutuson ang di magbantay sa Domingo, maunay pagalutuson ang tanan nga nagbantay sa sugo sa Dios. Di man na mahitabo nga lutuson na ang nagsupak sa sugo sa Dios. Hinunua ang tanan nga nagsupak sa sugo sa Dios
mauna unyay mulutos sa mga taong nagsunod o nagtuman sa mga sugo sa Dios. Dayon kung atong tan-awon kanang gipasalig sa inyo nga pag-abot sa tribulation time o panahon sa kasamok sa mga paglutos, wa na mo, di mo angay mabalaka kay lalino na mo, dili na maoy gitudlo dinhi sa Biblia. Sister Ara Dalumpines, no, dili na. Pamati iragod ko nun ang gihisgutan sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 12, kung unsay gisulti din kung basaho na, sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 12, kung unsay gisulti dinhi. Aron maklaro ginato, ngadto sa 14 na, ikaduhang Timoteo 3:12 ngadto sa 14, kung unsa may gipasabot dinhi kay matud pa nimo, di na mo angay mabalaka kay panahon sa tribulation time o kon panahon sa kasamok sa mga paglutos, wa na mo dinhis kalibutan, lalino na mo. Niya, Sister Ara Dalumpines, 3:12 ngadto sa 14 sa ikaduhang Timoteo, nag-ingon din matud pa din sa pagkatinuod pagalutuson gayud hinuon ang tanan nga nagatinguha sa Dios nun nga pagkinabuhi diha kang Kristo Hesus. Unsay nakuha nimo, Sister Ara, og uban pang naminaw ron, sa pagkatinuod pagalutuson gayud hinuon ang tanan nga nagatinguha sa Dios nun nga pagkinabuhi diha kang Kristo Hesus. Pagalutuson karon unsaon naman hinuon paglutos sa inyo kung katawhan gyud mo sa Dios nga mamahawa naman di ay mo gipanglalin na mo. Unya kay ang katawhan sa Dios pagalutuson man, unsa may paglutos nga wa na makadihay diri mo kay mao man ay gitudlo sa inyo. Unya kung imong tan-aw dinhi sa 13 nagingon, samtang musamot pa ang pa sa pagkadautan ang taong dautan og ang tigpahisalaag, ang mga limbungan og ang gilimbungan. Tan-aw ang tanan nga nagtinguha sa Dios nun nga pagkinabuhi diha kang Kristo Hesus pagalutoson. Bot ipasabot makaagom, makatagamtam og mga paglutos. Di na mo makaagom og di na mo makatagamtam og paglutos kay lagi pagalalinon man kamo sigon sa gipasalig sa inyo. Unya niining panahona samtang pagalutuson ang mga alagad sa Dios, musamot pa ang pagkadautan sa taong dautan ug ang tigpahisalaag, ang mga limbungan ug ang mga gilimbungan. Mauna nga musanay mulambo gyud ang pundok ang kadaghanan sa mga panglimbungan. Nag-ingon dinhi sa mala sa 14, apan ikaw magpadayon ka diha sa mga butang nga imong nakatunan og imong ginatuohan pag-ayo, sanglit ikaw nahibaluman kung kinsa ang naikatunan niini. Tanaw gikin panahon sa mga paglutos magpadayon. Muna nga dili ingon nga mamahawa na. Dili ingon mamahawa kay unang-una ang mga paglutos muabot gyud sa mga katawhan sa Dios nan unsaon man pag-abot sa inyo paglutos nga mamahawa naman di ay kaha mo. Kung atong basahon sumala sa Roma Kapitulo 8, 35 ug 37, mao ni ang gisgutan, no? Roma Kapitulo 8 versikulo 35 ngadto 35 ug 37 niya unsay gisulti dinhi ining bersikulo matud pa sa nining bersikulo nag-ingon, kinsa ba ang makapahamulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba o ang kasakitan o ang paglutos o ang kagutom, ang kahubo, ang tigpatalagman o ang espada ba? Nag-ingon 37 dili. Matud pa kinsay makapahamulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang mga pag-antos ba, mga paglutos? Sa ato pa ang iyas Ginoo pagalutuson gyud ay unya di na mo malutos o ngano man kay mamahawa naman di ay mo panglalinon mo. Ang mga alagad sa Ginoo makaagom gyud na sa mga paglutos. Kung atong basahon gani sa 37 ngadto 39 matud pa dinhi, dili hinunuan ni ining tanang mga butanga labaw pa kita sa mga mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato kay masaligon ako nga walay kamatayon o kinabuhi o mga mandulunda
o mga punuan o mga butang karon o mga butang umalabot o mga gahom ang kahabugon o giladmon o bisan unsa diha sa tibuok kabuhatan ang arang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, sa gugma nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So dinhi sa mga pamahayag sa Biblia nga ang mga iyas Ginoo makaagom gyud, makatagamtam og mga paglutos, no? Mo ning gisgutan nan kung imong tan-awon ang Buhat kapitulo 8 bersikulo 1 ni ay gihisgutan dinhi matud pa og diadtong adlaw dihay dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Silang tanan gawa sa mga apostoles na hitibulaag sa tibuok kayutaan sa Judea ug Samaria. Sa unang mga panahon, sa unang tumuluo ni Kristo, nakaagom sila og mga paglutos og sila nagkatibulaag sa nagkalain-laing dapit nga ilang gustong adtuan. Meaning, kay panahos paglutos, di na mahitabo nga lalinon. Kay di na makatagamtam og mga paglutos kung lalino na. Unya lutoson man ang mga katawhan sa Ginoo. Sa diha nga moabot ang mga paglutos, nasayod anang daan si Kristo. Mao nga si Kristo nagpasidaan siya, sumala sa Mateo 24:20 nag-ingon dinhi nga pag-ampo kamo nga unta sa inyong pagpangalagyo, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Timan-ing nga ang pundok o iglesia nga pagalutoson nagbantay sa kasuguan sa Dios og nagbantay sa adlaw igpapahulay. Na kamo sa Sunday keeper mo man gitudlo sa inyo, meaning wa ninyo sunda ang adlaw igpapahulay. So dili gid na mahitabo nga mainsakto nang gitudlo sa inyo, ha. Og unya matud pa ni Kristo nagpasidaan siya, pag-ampo mo nga sa inyong pagpangalagyo, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Meaning nga ang iglesia o pundok nga pagalutoson aduna gayoy unsa man makita nimo nga nagbantay di ay sa adlaw nga igpapahulay. Busa musugot mog sa dili, mudawat ka og sa dili ang paglutos nga magakahitabo dili sa imong relihiyon kundi ang paglutos unyang mahitabo mahitungod ni sa adlaw Sabado. Kay ilang persecute na ang nagbantay sa igpapahulay nga iyas Ginoo. Busa kamo diha kay matud pa nimo Sunday keeper man di mo, wa mo relax ra mo kung dunay mga paglutos kay dili naman na lutoson ang nagbantay na daan sa adlaw Domingo. Kay ang paglutos nga mahitabo diha man sa nagbantay sa adlaw igpapahulay nga iyas Ginoo. Dili ka pamutuo ini karon apan usa na lamang kapag pamilok moabot na gyud nga ang tanang mga Sabbath keeper pagalutoson kini og unya ang tanang mga Sabbath breaker maghiusa kini sila sa paggukod og paglutos unya sa mga Sabbath keeper kining mga Sabbath breaker, no? Well, kung atong tan-aw dinhi gisgutan sa kanini ang Biblia sa 12:17 sa pinadayag naghisgot dinhi og misamot pagayod, no? Mo ning gihisgutan ni sa kanana ang dinhi sa 12:17 sa pinadayag nga na tan-aw ra gud og kinsa ning gilutos dinhi sa yawa nga kun imong tan-awon maklarog masabtan magyud ni nag-ingon dinhi kay diha sa kananang Buhat 12:17 pinadayag 12:17 atong basahon niya nag-ingon din unya ang dragon na suko batok sa babae. Ang dragon nagpasabot ni sa yawa ug ang babae nagpasabot ni sa tinuod o matuod nga iglesia. Unya nag-ingon dinhi ug miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae. Ang yawa iya muadto siya sa tanang mga kaliwat sa babae. Unsa mang kaliwatan ni siya ipaday na to pagbasa. Nag-ingon sa mga na nagbantay sa sugo sa Dios. So ang yawa masuko ni adtong kaliwat sa tinuod nga iglesia nga nagbantay sa sugo sa Dios. Kamuwa mo magbantay nga naman naama mo sa adlawng Domingo. Unya ang Biblia nagsulti nga ang nagabantay kinitibukas kasuguan apan naglapas sa usa nahimong malinapason sa tanan.
Og unya kung atong lantawon dinhi ang pagalutuson sigon sa mga panagna ang pundok nga nagbantay sa sugo sa Dios. Nan karon kining mga na nagbantay sa sugo sa Dios unsa may pagpaila anis Biblia. Biblia ang tanang na nagbantay sa sugo sa Dios unsa may pagpaila niinis Biblia. Kung imong basahon sa 14:12 sa pinadayag nagingon busa kamo nga katawhan sa Dios o ang mga katawhan sa Dios gi-address ni kinsa man nga nagatuman sa iyang mga sugo. Ang giila nga katawhan sa Dios dili tong nagampo, nagsimba, nagalagad niya unya uwa magtuman sa sugo kay ang giilang katawhan sa Dios ang nagatuman sa iyang mga sugo. Sister Ara Dalumpines, tumana lamang ang sugo sa Dios kay ikaw mahimo usab nga katawhan sa Dios. Well, si Pastor Tirana magatan-aw usa dinhi sa mga text messages sa viewers og diinigikan ipalihog ra kog li Pastor. Okay, salamat Brother Jono. Nya dinhi karon sa ato ang screen diya nakig-uban nato sila gihapon si Gerardo Lobitania sa Australia. Ang message, good evening brother. Diya usab si PB Antipala Munisit, ang iyang message, good evening po. God bless, gikan ni sa Villanueva, Kalubian, Villanueva, Kalubian, Leyte. Diya sab si Engineer Arnel Anciano sa patag siguro ni siya karon. Mayong gabi ninyo Kuya John, Kuya Levi ug Pastor Joel. God bless sa tanan naminaw niini nga program. Onya diya sab si Diding Mundi Pangandoyon ang iyang message, mayong gabi brother, watching from KSA Riyadh. God bless us all Sabbath keepers. Diya say ininsik man di ko kabasa ani siyang pangan pero iyang message man ni, good evening brothers, watching here from Taberna, Palumpon, Leyte with Abilio Bante and Calixtro family. Pakigreet ni Sir Leonardo Malinaw nga always magpaminaw o magsubaybay sa atong programa. God bless everyone and keep praying. Diya sab si Ariel Kababan sa Tambungon. Iyahang nga message, maayong gabi ninyo diha Pastor Joel, Kuya John, Kuya Levi og sa tanang tigpaminaw ning atong programa. More power and God bless kanatong tanan. Diya sab si Pastor Elias Koyo sa Dakit, nakiguban nato karon ang iyang message, watching. Okay, salamat sa pakiguban karong gabi na Pastor. Onya dinhi karon sa ato ang kini ang pikas nga monitor ato ning tan-awon dinhi ang mga nakiguban nato karon. Diya si Ariel Kababan, Jimmy Reyes, Arman Dinaiga, Diding Pangandoyon, Losel Alice, Juvenal Estrera, Shane Anakaya, Luna Habin or Jabin, Julius Serenio, LC Jordan, Leslie De La Cruz. Sa pagkakaroon, mao pa ni dinhi atong nakita sa ato ang monitor. Onya matuta sa unahan sa paghatag og pagtagad mahitungod sa pangutana nga gisgutan mahitungod to tribulation version. Palihog kuno ko og balik sa iyahang pangutana kay didto ko sa gawas panahon sa pagbasa ganina. Mao ni ang kuan niya Pastor, mag-ask lang. Okay, mao ni ang kuan niya Pastor, mag-ask lang ko sir. Sakto ba ang gipadasig o gitudlo sa amoa nga kami dili maangay nga mabalaka o maguol kay pag-abot sa tribulation time o mga kasamok sa paglutos, wa naman mi dinhi sa kalibutan kay ang katawhan sa Dios pagalalinon naman. Salamat kaayo sir. Si Ara Dalumpinis ni sa Kamutis, mauna sir ang gitudlo sa amo panahon sa among Sunday School. Okay, salamat Brother Jono. Salamat pod Sister Ara sa imuhang gipaabot dinhi nga pakigbahin ning atong programa mahitungod sa gitudlo sa inyuhang Sunday School. Kung natong tan-awon kanang gisgutang tribulation o kung paglutos onya kanang panahon na matud pa nimo ang gitudlo sa inyo wa naman diha ang gipuin siguro ang inyuhang
inyong pundok nga panahon sa tribulation wa na mo dinhi gilali na. So kung atong tan-awon atong buwag-buwagon kani manggong gitawag og pagpanglutos, ang lutoson mao ning tinuod nga iglesia o kon ang gitawag ni sa kini ang simbolo og kanang babae. Basa nato sa pinadayag 12:17, naghisgot dinhi unya ang dragon nasuko batok sa babae. Kaning dragon mao ni nagsimbolo kang Satanas. Unya kining babae nga gisgutan dinhi mao ning gisimbolohan sa church, iglesia. Unya unsa may nahitabo dinhi? Kung atong padayon nagbasa nagingon og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae. Unsa man ni kaliwat ni iglesia o kon kini nga babae? Sa mga nagabantay sa mga sugo. So ang dragon adto siya maglutos. Kining dragon ato ning timan-an nga mao ning gisimbolo sa yawa nga ang lutoso niya kadtong naa nagbantay sa sugo nga iglesia. O niya naging nagbantay sa mga sugo sa Dios og naghupot sa paghimatuod mahitungod kang Hesus. Kung ingon tag mga sugo sa Dios, katog yung strictly nga nagbantay sa sugo sa Dios, nagtuman sa napulo ka sugo adlaw igpapahulay o niya kanang nagpanghimatuod mahitungod kang Ginoong Hesus. Unsa may ipamatuod mahitungod kang Ginoong Hesus? Sa iyahang pagkatao og sa iyahang pagka-Dios mao na ipamatuod og sa pagtulunan nga gisubay ni Hesus. Mao nay lutoson. Kay sa unang kapanahonan ang gitawag og early church gilutos niadtong unang panahon. Unya karon sa kaulahian na pong panahon mobalik gihapon ang nahitabo nga pagpanglutos kaniadto. Ang gilutos kaniadto sa early church gitawag tog mga kananang first advent, una nga mga nagbantay sa mga sugo or nagbantay sa kininiang igpapahulay o kon sa mga kalagdaan sa Ginoo. Unya karon pod ang mahitabo na pod mubalik na sab ang paglutos. Pero wala pa karon o maabot pa ni kay na may giingon nga panultihon nga the history will repeat itself. Ang nahitabo kaniadto mubalik rapod na karon. Sumuorong ta dinha anhita sa gitawag og lalin. Ang panahon sa paglalin mga higala dinhi pa na mahitabo sa panahon nga mobalik si Ginoong Hesus. Ato kunong sulayan og tan-aw kung kanos agyod na or unsa ginang panahon ang paglalin. Kung atong tan-awon ang unang Korinto kapitulo 15:51 ngadto 53, diha mahitabo nga banhawon sa ang mga matarong nga nangamatay unya kadtong mga naabtang sa Dios nga mga buhi, mga usab ang lawas. Unya humani ana dinhi sa libros pinadayag duna day tingog nga kinini ang magaagda ba mo ni panahon sa paglalin nga dalon ngadto sa langit ang mga taong matarong mga higala. Mao ni pinadayag 11:12 nagingon unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nagingon kanila saka kamo ngari. Mao ning panahon nga lalinon ngadto sa langit ang tanan nga mga matarong. So wa pa ni di ni sila magkuyog, separated ni sila kay panahon sa pagpanglutos mga higala ang mga katawhan sa Dios makaagi gyud sa pagpanglutos. Unya maghisgot tag may tungod sa panglalin, separated siya kay nga naman ang paglalin higala bugtong mulalin mao lamang ang Dios pasakyon ang mga tawo nga lalinon ngadto sa langit og panganod unya papuy-on didto. Okay no, sa ato sang tan-aw ni ato ang monitor karon dinhi kung do na pa bay ni sulod. Okay, diya si Arman Dinaiga. Maayong gabi ninyong tulo, Pastor Joel, Brad John, Brad Libby. God bless sa tanang naminaw sa inyong program. Okay no, ato sa ning tan-awon dinhi sa Pikas. Diya sab sila si Vincent Etorma Vistar, Rose Balag, Selina Argawanon, Kihano Roslane, diya sab si Lucy Lian Alice, Idi Iturma, Sister Piladil Linganay, Lowell Estrera, Juvenal Estrera, niya
Mao ni atong nakita dinhi sa pagkakaroon. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Levi. Okay, daghang salamat sa pangutana. Ang pangutana god kani siya kanang ni prinsipyo sa daghan sad nga mga Christian karon nga kaning gitawag og tribulation period. Kay ilang pangunahuna sikritohon kag dala nga sa langit na gitawag nilag secret rapture before kuno sa tribulation period no. Kanang tribulation, mga kalisdanan, mga kagulanan, mga higala. Muna ilang una-una nga wala na sila dinhi. O niya, tungod ni ana, kana nga pagtulunan, ilan nang ginuntan o pagbutang o panahon nga ang uban ni ana, nga mga pundok, nagtakda sila og makatuigan nga sikritohon sila kuha, mabalik ang atong Ginoo dalon sa langit. O gani ang ilang prinsipyo nga ang mahibaw ni ana nga sikritohon nagdaas langit ang kadturang matingala na lang kuno ang sakop sa pamilya na wagtang na missing ang ilang silingan tungod kay gida naglangit. Muna ilang prinsipyo o niya dayon magantos kuno sa gitawag o Great Revolution. So, kanang gitawag mo makagulanan ba? Dagkong makagulanan. So, atong tanawon, konsidera na to mahigala, ang gihisgutan sa Biblia, kung unsay gipadayag dinhi, panahon sa tribulation period, ang mga taong matarong, asa naman sila niining panahona. Okay, karon atong tanawon ang Mateo 24, 21 o 22. Okay, 21 o 22. Naging ni atong mabasa sa Mateo 24, 21 o versikulo 22. Kay unya moabot ang dakong kasakitan, itawag tribulation period, nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayod mahitabo pa. Og kun ang gidaghanon ni adtong mga adlaw wala pa pagkubsi, wala untay taong maluwas apan tungod sa iyang pinili ang gidaghanon ni adtong adlaw pagapakubson. So nagpasabot na nga naay dagkong makasakitan gitawag tribulation period, pero tungod sa mga pinili nga katawhan si Ginoo pa-move on ka ng tribulation period mga higala. So nagpasabot nga ang makatawhan sa Dios ni aning kalibutan na samtang naa ang makasakitan og mga kalisdanan, mga kahigalaan. Gani naghiskot sa dinhi ang bersikulo 29 og diha inig katapos sa kasakitan sa tribulation ni adtong mga adlaw ang adlaw mungit-ngit og ang bulan dili mohatag og kahayag og ang mabituon mga tagak gikan sa kahitasan og matay og ang gahom sa kalangitan. So naghisgot og dagkong kasakitan. Unya aton tanawon og unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao og unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ang ila og ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa gahom og dakong himaya, og pagasugoon niya ang iyang mga manulunda, pinaagi sa makusog na tingog, sa trompita, og ilang pagahipuson ang iyang mga pinili, gikan sa mga sugdanan sa upat ka mga hangin, gikan sa usa ka tumoy sa langit, ngadto sa usa. So niining bahina higala naghisgot kini og tribulation, mahitabo kini sa dili pa mobalik si Ginoong Hesukristo. Hibaluan nato nga ang pagbalik ni Hesus mauna ang pagkuha sa iyang mga pinili dalhon ngadto sa langit. Bote pasabot nga ang mga katawhan si Ginoo niining kalibutana
makita o makita nila ang mga dagko nga mga kalisdanan, apil ng mga paglutos. Mabito na hinungdan, nag-ingon ang versikulo 13, ang mulahutay hangtod sa adlaw sa katapusan, mauray maluwas mahigala. Lahutay ka, taliwalas makalisdanan, dagkong kasakitan, na ay mga persecution moabot sa imong pagtuo, gikinahanglan ang paglahutay. Panahon sa tribulation period mga higala, ang katawhan sa Ginoo iyang proteksyonan. Sa atong mabasa sa Juan 17 versikulo 15, He keeps us from evil ni anang panahona. O niya sa Pinadiyag 3 versikulo 10, o niya ingon nga iyatang bantayan panahon sa makalisdanan. Og sa ikaduhang Tesalonika 1:7 ngadto 8, ingon dinhi nga ang mga matarong mga higala pagakuhaon niya sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Aniya ang mahitabo yan ang panahon na una pa ang mga tao, mga matarong makaadto og langit, no? So dili way mahitabo nga pagsikritog kuha sa mga tawong matarong dalhon sa langit sa dili pa mobalik ang Ginoo, sa dili pa ang tribulation period. So gani ang mga matarong makatagaan sila tagaan sila og kadasig, tagaan sila kalig-on silang pagtuo nga makalahutay sila niining panahona. Okay, ato ning tanawon nga way rapture diha sa pinadayag gagisgutan sa nga mahitabo before tribulation period. Sa City 14 sa Revelation, naghisgot dinhi nga mao kini sila ang nagpakalabang sa dagkong mga kasakitan kadtong mga matarong. Sa ato pa naagyod ang makasakitan na ang tribulation period, pero nakalabang sila higala. Nakalabang sila tungod silang pagtuo ngadtos Ginoo. O niya gani sa versikulo 9, nakita ang dakong panon sa mga linuwas didto sa langit mga higala. So gikinahanglan ang pagkaimnantuson sa mga balaan, kay nag-ingon ang Pinadiyag 14 versikulo 12, aniya nining agdas pagkaimnantuson sa balaan, sila na nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuhan ni Hesus. Akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libinon. Yawa naman tayo nakita din sa ato ang monitor. Muadto ta sa ato ang theme song. Mga higala, mag-ampo kita, among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot didto sa igdulungog sa naminaw. Panalangini sila nga ang imong pulong aduna untay kagahom sa pag-usab ug pagbag-o sa ilang mga kinabuhi. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga pag-ampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga maduluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan. Isaw dihito, Pastor Joel Tirana o Brother Libby Clavos o naining inyong ubos nga higalag igsoon. Brother John dito, magaingon sa inyo maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.